Hello, ming adlaw. Murag dugay na kay ta wala ka voice over no. Feeling busy man gud kay ta. Pero anyway, i-flex ni namo among bahali na lettering nga made of Luternate flower. So before mi nagsugod ani, ako nagyong giplan nga ako ning i-document para makita namo ang progress gikan sa pagsugod hantod nga mapurma na gyud siya. Atong Mayo 2023 pa ni siya, so kinahanglan ni nako i-vlog kay napuno na akong cellphone. So kani nga panahon ulan-ulan siya, so medyo gamay ra ang mga tawo nanganhi, so among nahuna-hunaan na i-make into reality namo ang among mga plano nga butangan og bahali na lettering diya sa gawas. Kay ang tanan man gyud nga butang mas maayo kung naay plano. So mao to among gitry pero wala pa mi kasiguraduan kung nindot ba siya. Tungod lagi kay bisibisihan man ta, so dugay siya nasugdan. Pero bisan busy mi, amo nang gi-priority nga tamnan og bulak sa likod, kay kung moabot ang time nga wala kay mga tao, mabuhat namo ang among gusto. So mao to among gigamitan og lansang og tire wire para mo lettering diha sa koral nga kawayan. Ug kinahanglan gyud pod og taas-taas nga pasensya nga mabuhat ni siya, kay utro-utrohon man kung sakto ba ang pagka-layout. Kay among gusto nga output kanang medyo cursive nga pagkasulat, kanang murag pinakatay siya nga medyo italic pero wala nay underline og dili na bold. So after mga 1 month kapin, kay May 21, 2023 man to na mo gisugdan og lettering ang mga tire wire. So pagka July 1, 2023 mao na dayon ni siya ang iyang output. Nagsugod-sugod nagpangatay ang mga Luternate flower diha sa mga gipang lettering nga mga tire wire tungod kay nagtanom naman midaan og bulak diha sa likod. So Luternate flower day gibutang diri kay despite nga mura siya aesthetic tan-awon, so amo pong gina-promote ang Luternate flower tungod kay daghan og health benefits ang Luternate. So gigamit na mo siya sa among rice mo nang blue siya tan-awon, ug napod mi serving nga juice nga organic Luternate. So karon magsige na mig trim para mapurma gihapon ang lettering, kay kung pasagdan siya dili siya mapurma nga bahalinana. Naay letter nga wala pa nakatayan tanan pero hapit na mahuman. Ug daghan na pod ang magpa-picture kay klaro naman ang word nga bahalinana. Mas layo ka, mas mabasa nimo siya. Di pareho sa uban diha nga magkalayo ka, magkalabo na. Kalabo ugod ka nang medyo hanap ba. Bitaon sa may lesson learn nato ani nga video. Wala lang, kung may itinan ni may aanihin. Kung naay mo katay na i-trim. Bitaw, patience is a virtue gyud. Nga kinahanglan na ay pasensya ang tanan. Naay pasensya sa pag-atiman og dili madali-dali ang tanan. Ug tanang butang moagi og sakto nga proseso. Usahay naay panahon nga medyo kapuyon ta sa pag-atiman pero mupadayon lang kay naa may padulngan. Kung gusto ta mahimong ing-ana, dapat karon pa lang atong planuhan. Dili man sa tanang panahon nga atong plano maoy matuman, kay mas maayo man gyud ang plano sa kahitasan. Pero at least atong giplanuhan kung unsay gusto nato mahuman. Dili man siya applicable sa tanan no, pero kasagara gyud kung unsay atong gibuhat karon mao gyud pud atong padulngan puhon. Matud pa sa uban sa diskarte ra daw na daugon. Pero sa diskarte ginaplano man pud na, di ba? Nagtanom ra man ta tag Luternate pero naabot man ta sa ing-ani. Pero at least kung anhi mog bahalinana og makita ni siya, it reminds you nga patience is a virtue gyud siya. Kung nagtanom ka og lubi, mag-expect ka nga mamunga siya og lubi. Pero kung wala nimo siya atimana, dili ka mag-expect nga daghan iyang bunga. A friendly reminder from Bahalinana. Daghang salamat og hinaot ang tanan makapanilap.